Gusto ka ba makarelax nga layo sa crowded nga city central? May i-recommend kami kaninyo tungod bisa ng atong kapuso nga si John Paul Siniel. Nakapahuli gayud sa mong dapit. At tuta sa Valencia City, Bukidnon, kini ang atong RTV Presents. Sumala sa Barangay Local Government Unit of Ginuyuran, niadtong tuig 2005 gideklarang cleanest inland body of water ang Lake Apo. Busa, ilabihan na lamang ang ilang pag-atiman sa maong lawa. Sudlunon in less than 30 minutes gikan Davao Bukidnon Road ang Lake Apo. Kay kaning Lake Apo, giprotektahan diri ang ihang natural lang nga palibot, dili ta pwede maghimo og permanent structure. Sa 50 pesos, makasulod ka na dinhi. Sa 330 pesos, makagakit ka na padulong sa tunga. Pero daghang bawal dinhi. Unang-una, bawal pataglabay sa itong mga basura, especially na yun ang silupin, mga papel. O niya, karadayong bahin sa mga mananap, bawal yun magpatuna o kabaw din. Bawal bigmiton ang mga isdang tilapia, halwan, karpa ug bangus. Bawal po ang inom ug ligo. Apan, sukad kinigablihan sa publiko 10 years kapina nakalabay. Lampas 1 million visitors na ang naka-experience sa lake. Kasagaran manguan diri manglaag Tagalagyo, Cotabato, Mati, diri sa Buanga, kay makita naman ni siya sa internet. The old residents of the lake have told their young ones nga Apo ang pangalan sa unang nagpuyo dinhi sa wala pa kuno ang lawa. Ang sumpay sa legend, that you need to know, dinhi. Sama sa gihimo sa mga evaluator sa Seal of Good Local Governance gikan Bulacan, Luzon, uban pa mismo sa Valencia City Mayor, patabok sa resort niya nindot pahulayan. I'm very proud kasi bihira sa isang lugar na mayroong lake na inland water talaga. So kami blessed kami dito sa Valencia City na mayroon kaming Lake Apo. If stress ka na sa city, therefore, giimbitahan ka din hinga mo pahulay sa Lake Apo. Ako si John Paul Siniel para sa One Mindanao.